diri para magpahubad sa akong palad. Uy, himos ba ning nagpahubad sa palad? Kinsay nga nimo, dong? Justin Kate Magalona. Aw, Justin. Uy, si Justin kay singtano og kamot. Kwartahan gyud ni si Justin unya pohon. Kanang ikaw, Justin, labing ka nga pagkalalaki. Nya seloso. Natural lang nang magselos ka, Justin, basta naa kay uyab. Karon, Justin, ikaw naa na ka juy crush. Oh, natural lang nang ma-crush ta. Unya, just taas jud kag plano sa imong kinabuhi, just. Kanang mutigom jud kag kwarta. Maayo ka mohipos og kwarta. Ang imong plano karon, Jazz, eskwela pa imong ang giatubang. Pero normal lang nang magkras-kras. Kay ang ikaw, Jazz, naa jud kay mga plano sa imong kinabuhi nga di ka gusto maglisod. Nga makaginhawa jud ka sa ato abang mga kapobrehon. Sige ra, paningkamot, Jazz, ug eskwela kay aron kuan, Jazz, kay ang imong kuan ra ba, Jazz, nga naa juy tendency, Jazz, nga maka-abroad ka, Jazz. Eskwela kay di man ko naka-abroad og di ka mo-eskwela. Ikaw maayo ka mogunit og kwarta, Jazz. Unsa ra to imong birthday, Jazz? May 30, 2008. 30 na. Nya, Jazz, ikaw pinangga ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Di man sad kadalo. Pag kanang moingon imong mama, Jazz, nga patay kwarta karon, moana jud ka nga, "Ma, di ama ko'y kinaguan." Sa akin. Basta naay kwarta, moana jud ka, ikaw jud mao imong presentar, mao na nga ang imong ikaw pinangga ka sa imong ginikanan kay iyang nakita nga buotan ka nga pagkabata. Unya, Jazz, naa jud ka mo eskwela jud ka, Jazz, kay ug makahuman ka sa imong pag-eskwela, abroad ang imong tirada. Kay kuan man, makita man nimo sa uban nga ang mga tawo nga nag-abroad naa gyud kaasensuhan, di ba? Mao na, Jazz, na kuan. Di kahudtan og distabos, Jazz. Naa gyud kay kinipusan. Nya, Jazz, ikaw kuan ka. Maselos ang imong mga igsuon diha nimo. Naa kay igsuon? Kay ila mang nakita, Jazz, na kuan ka. Paborito ka sa imong mama. Mao nay hubad, Jazz, sa imuhang palad, Jazz, ha. O pagampo kay ikaw ug mahigugma ka, Jazz, usa-usa ra. Di ka maghalahala ba nga manguyab ka og tagtulo kay mupili man jud ka kay di ka gusto nga ug maminyo ka. Gusto jud kag tarong. Mao nay hubad sa imong palad, Jazz, ug daghang salamat.